sa magdiwang pagluluksa ngayong Pasko ang mga pamilya ng mga nursing graduates na namatay sa sunog sa Palakaw Tuguegarao ng mga City. kamag-anak ang bumasag sa katahimikan ng gabi ng dalhin sa barangay Telbang, Alabino City ang labi ni Francis Carambas. Isa si Francis sa 10 nursing graduate na namatay sa sunog sa Tuguegarao noong linggo. Maayong adlaw mga kapabo. Minahal namong mga bumbero, saludo kami sa iyong serbisyo o pagsakripisyo. Kamo ang dalampanan kung ano may sunog o mga katalagman. Karong buwana, agi pagselebrar sa Fire Prevention Month 2023 nga nagauluhang sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-isa. Kini agi pagpahibalo o pag-awhag sa mga katawhan nga kita angay magbinantayon o mag-amping hilabi na sa panahon sa sunog. Dili kita angay magpataka o labog sa akong upos na sigarilyo, magsunog o basura, siga nga kandila ug labaw sa tanan. Angay bantayan ang pagsaksak sa mga appliances. Kining mga butanga mao ang hinungdan o rason nganong ang sunog mo kaylap. Muulbo hangtod nga ang tanang kaibtangan maagrabyado. Kanos apa man ta magmatngon o maglikay? Kung aduna nay mga balay nga naugdaw og nangahapay? O di kahay mga kinabuhing kalit lang na papas tungod sa opos sa sigarilyong ni Kayla. Sakit, palandungon, naginig kayong tanga, nasayran o nasaksihan sa atong mga kaisunan. Busa atong tabangan na mabisbisan ang naughang bugan. Ay, sorry. Tabangan nato atong mga bumbero nga malikay kita o dili makasinati sa maong sunog nga naaubuman sa uban. Maglikay, magmatngon o mag-angkin kanunay. Mabuhay ang mga bumbero, mabuhay tayo lahat. This is Tingog sa Pabo Vlog.